this one, karong panahon na, karong orasa mga igsoon, akong i-share sa inyo kung unsay giingon bahin sa pag-inom sa wine. So, unsay giingon sa Dios, mag-inom kita, unahon na to, kauna, ug mag-inom kita sa wine, aron sa pagpasalamat sa atong buhing Dios nga iya naghihatag ang atong ipangayo diha kaniya, but wala siya nagsugo nga maghubog-hubog kita. So sa iyang giingon sa Ecclesiastes chapter 9 verse 7. Hallelujah, thank you Jesus. Iyang giingon dinhi, go ahead, eat your food and be happy, drink your wine and be cheerful, it's all right with God. So mao kana ang iyang giingon dinhi sa Ecclesiastes. But dito sa Ephesians chapter 5 verse 18, ang giingon niya, dili kita magpahubog kay makadaot lang kini sa atong kinabuhi, kundili pununo nato sa balang espiritu ng atong kaugalingon. So atong basahon sa Ephesians 5 verse 18. Yung giingon dinhi, do not get drunk with wine which will only ruin you, instead be filled with the Spirit. So mao kana iyang giingon dinhi sa balaang pulong. So all glory to God. Thank you Jesus.